Tara doy, ubani sa ko. Adto ta kay mayor. Kung kung saan ta dito buknoy. Nga, kasiyo-sayo pa nga. Mulakaw na ka dito. Kabalong, wa pa ta kalungag diri. Maglungag sa ko kay sa may atong kaonon og mulakaw na ta. Nga, wa pa tay nilungag. Gutom naman gani ko nga. Nagisgot tag kaning kaon. Unsa man ang style ni mo eh. Unya na to taon. Sabay sa ta. Basing nayayuda kay mayor. Pataka raman kagyawit diha oy. Wa na maosorong kaning ayuda. Pandemic pa ba di iron kay mingon ka nga nay ayuda. Ambot lang. Naunsa naman ning panahon ron nga perti man dieng may perti namang bait naman kaayo oy. No? Unsa man? Babanon gyud ko nimo dito. Unya na lang bi. Karon unta kay sayo pa. Kay mag-apply ko kay mayor. Unsa? Unsa mag-apply? Mag-apply di kag trabaho dito? May madawat ka, bata pa man ka. Grade 5 pagug ka. Pwede di ay na. Niya og dawaton ka kunuhay. Unsa man po'y ipatrabaho sa imo ha? Wa man kay nahibaw-an. Kabuhi. Di sure ka pwede mag-apply dito oy. Kauwaw ra ana nga. Mo apply ka nga. Abi pa lang, wala kay ginikanan. Mag-apply na gani ko no. Kay naluoy na ko sa inyo ha. Wala na ba tay purpose? Kaluoy pud nimo buknoy ay. May pa ka nakasabot. Ang uban wa kasabot. Unsa man pud ning purpose in town oy nganong wa naman ta makarga in town ani nga napamunta ka nag-eskwela. Tanawa ni akong ngipon oh. Wa naman gani ko'y ngipon pila na lang ni kabok na bilin. Ha? Ha? Karga lang yapon sa nanpor. Sus, ako rin naluoy na ako. Tanawa ni among kaning salog oh. Oh, kini. Oh. Una, salog. Sus, nangagusbat naman gani na. Nanpor lang yapon ni makarga. Ay nabueng. Asa ng hustisya ani? No? Sige, mo apply ka dito. Basig digdawaton ka kay matanaw man pud nila atong sitwasyon diri sa balay. Di ba? Magpauban lang sa ko kay Ikoy oy. Busy pa man ka. Sige, adto lang sa dito. Pauban na lang sa kay Ikoy kay luto pa man ko diri. Basig kaloy-an day ka madawat ka dayon dito. Sige, adto na. Sige doy, magpakaluoy la lang ko dito. Sige, buknoy. Pangadto na mo. Kapitiyon niya ako og tuba dito, bahalag bisag media lang. Basig na anay hinatod sa mananggiti dito. Ha? Pagkapit mo ha. Na! Maron! Sige, maayo unta madawat ko. A few moments later. Unya buknoy. Kumusta man yung lakaw? Madawat ka? May unta madawat ka oy? Unsa ba? Gidawat ka? Wala doy oy. Pabalikon pa man ko, ambot kung madawat ba ko.